Saul, Saul, ngano man nga imo man kong gilutos. Buhat kapitulo 9 bersikulo 4. Ato kining pamalandungan ang ato ang pagkabinunyagan ni Kristo. Hinumduman ato nga ang bunyag ni Hesus ug ang ordinasyon usara. Kung dawato nato ang tinuod nga bunyag ni Hesus, gidawat po nato ang ordinasyon sa pagka-pare, pagka-profeta o pagka-hari. Pagka-pare ang atong trabaho, pag-ampo alang sa atong kaugalingong kaluwasan o sa kaluwasan sa uban. Pagka-profeta, pagsangyaw sa mayong balita nga si Kristo na banhaw o kita pagabanhawon pod. Pagka-hari nga mao ang pagtabang sa uban, pagpangalagad ngadto sa uban. Anya kani karon atong isgutan ang asoy sa kausaban ni Pablo ni Saulo nga kung binunyagan ginita kinahanglan mausab jud ta, dili mahimo di ta mausab kay sama ni Pablo bitaw sa wala pa siya mausab, init man kayo ang iyang dugo ngadto sa mga tawo nga mutuo nga nabanhaw sa Kristo. Iya man higipang patay nga mao to nga nagpakita niya si Jesus nya nausab siya. Imbes nga ma-high blood na siya, siya na inuwi nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Imbes nga siya mo'y mupatay sa mga taong mituo sa Kristo, siya na inuwi andam nga magpakamatay. Bisan pagpatyon siya, okay ra niya. Basta masangyaw lang yun niya ang pulong sa Ginoo. So transformation, kausaban sa ato ang kinabuhi mo'y importante kaayo sa atong pagkabinunyagan. Dili mahimo nga mo claim ta nga binunyagan ta apan magpabiling yapon tang pagka kusog kayo manglibak, kusog kayo mangdaot sa uban, kusog kayo maselos sa uban, kusog kayo mo kumparar, kusog kayo mo complain, mo reklamo sa Ginoo, magyaw-yaw. So, kusadali ka ko sa kaso masuf ko. Dili ta tinuod nga binunyagan kung ingana gyapon ng ato ang mga kinaiya. Kinahanglan mausab gyud ta ang atong mga kinaiya, atong mga batasan, atong pangunahuna, atong kasing-kasing mausab gyud na nga mahisibo gyud na sa kabubuton sa Ginoo, sa nabanhaw nga Kristo.